Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Hello, Boboy. Unsa na? Tinuol ba? Natultulan na nimong gipoy ani Carla? Unsa pa'y nakita mo dito, ha? Bata? Si JR? Nakita mo si JR nga gisuroy sa wanan? Kana! Mo na'y labing nindot nga balita nga ako nabati karon. Sige, magkita ta karon. Kinahanglang makuha na to si JR pagbalik. Sige. Mag-abot lang tas buldiga, ha? Kinahanglang maplansa ang tanan samtang tua pa sa bakasyon si Andrew. Sige. Bye, Boboy. Yes! Mihayag na sa mga kumpalibot, ha? Klaro na kayo nga may balik na kustyesa. Pero kinahanglang planuhon na kung maayo kanang dili ko musabit ni Andrew. Hello? May balita na ni Andrew. Wow! Kinida, timing kay mong pagtawag ka. Nga naman. Nahibaw na ko kunhain karon si Andrew. Usay. Ay man siya. Ang iya palang bay ang nadumduman sa kong sinaligan. Pero relax ka lang. Kay dili mahimo nga dali-dalion nato nga tumalihok. Kay matansab ni si Andrew. Ayaw kalimot nga military, sabda. Wa ko mahadlok bisan tulisan pa na siya. Hain siya karon. Kung gusto nimo magkuha imong shotgun, kinahanglan ng ako mga pamaagi ang sundon mo. Kaya nakaila ko ni Andrew. Og nahibaw ko kung unsa sabning nga mulihok kung masuko na. Sige. Pero ay naglangana. May mo bag mangutana? Unsa ka na? Nganong imo man yung bawi o nimo shotgun? Unsam ni ka-importante nimo? Importante kayo. Ug ayaw na lang pangutana kung ngano. Manawag kog balik ko niya. Ug kinahanglan doon na kay naunaw na ang plano. Unsaon nga masuod sa laan ka ng Andrew. Bye. Excited kang amawa, ha? Pero dili ko nung mahimong mantahan. Tuntok! Lami ba di ka bulutog noodles? Ayaw kong bugal-bugali. Bugal-bugal din ang musultis tinuod. Kung pa lami, di ko mukaon. Hoy, dili ko bata nga imong ulo-uluhan. O saray mahimong lamian ng noodles. Gi pagkatawa talang ka. Way laming ikatawa. Sige, hilag diha. Bahala ka. O say gusto mong mahitabo karong Jess, ha? Ha? Unsa tong gisulti nimo? Unsay labing unang gusto mong mahitabo sa imong kinabuhi karon? Mao na akong pangutan. Gusto kong ikaw pa na nga akong anak din sa isla. Ha? Oh. Nga numisigab ng imong mata. Matod ko. Gusto na kong ikaw ba na nga akong anak din sa isla. Mao na ang gusto kong mahitabo karon dayon. Kundo na mo ko'y gahom sa pagkuha niya. Okay. Kung mao imong gusto. Musugot ka nga. Nga ikaw ba na ko si JR din sa isla? Mao man kana imong gusto. Pues karon na yun. Kuha ko si JR sa bahay. Ug dadun din.
Tinuod ka nga. Tinuod ka nga imo ng buhaton. Si JR, dadon mo din eh. Oh, wala na problema. Basta, isaad mo lang. Gani arag ka sa isla. Inibalik ka mo yung Jia. Oo, isaan ko. Dili ko mawa din sa isla. Niara ko sa isla. Salamat kay mo ng buhaton. Wala yung suhol? Oh. Ihagkan ko, di ba? Buhaton ko ang tanan mo isugo na ko. Kuhaon lang nimo si JR ug ihatag na ko. Please, Andrew. Please. Si JR na lang ang makalipay na ko karong higayon na. Si JR na lang. Okay. Pabuta ko din sa isla. Kuhaon ko si JR. Dong Alex, na nag-imong kape, Dong. Ma, ay nagkabala ka. Kay mabalik na din sa ato si Jessa. Hapit na. Tinuod ka, Dong. Pero gikidnap man ka siya. Sulgo na mo kidnapper. Aron bawi os Jessa. Hingon na lang kasimple. Og ikaw, bisag kinsa mo kuha nimo dinhi. Ayaw gyud pag-uban, ha? Di gyud na mahitabo, Dong. Dili ko mobiya din oy. Kana gyud. Ako gyud ang labani kay umagad gud ko nimo. Ay, oy, natural. Pero, Dong, nganong gipaanhin naman sa tunimos Carla din Anay lang pagiging Carla, oy. Og kung mabalik si Jessa dinhi. Ayaw seksultihin nga nagdakog babae dinhi, ha? Oo, Dong, oy. Lalaki gud ka. Bisag mag-unsa ka pa, way mausab nimo kay laki ka. Mao na. Husto gyud ka naman. Busa tak-umal ng imong baba, ha? Nala, sige. Pangandam na sa itong paniod to. O, Dong. Kung makuha na nako si JR, ipaylo rin ako ni Jessa. Ug mabalik na sa naanda ng tanan. Pero, dili ako mubuhat ini. Gusto, may idea na ko. Nindot niya akong naununaan. Limpyo pa kay kong papel ini. Dili pa kumahago. Maayo kay ikaw ang unang nanawag. May naununaan ako. Ikaw ang mukuha sa anak ni Andro. Aron magkunitan mo sa liog si Andro. Sige. Unsa ilang address? Kalma lang. Wa pa ka makabati sa akong mga kondisyon. Unsa imong kondisyon? Muadto ka dito sa lambay. Aron kuhaon ng bata. Hunya, himo ning taguan. Kung mo pakita na nimo si Andro, ikaw na'y bahala ni Andro, ha? Pero ang bata o ang akong asawa, kinahanglang mabalik na ko. Unsa? Maulan ka na ako pa ngayon. O ginikaw man, ikaw na'y bahala ng pasukan ni Andro kung hain ang imong shotgun. Sige. Muna nang atong sabot. Ako kidnapon ang bata, ibaylo sa inahan, ug makuha na nako si Andro. Ang akong asawa o anak lang ang gusto ko mabalik na ko. Mauna. Pero kinahanglan wag yung ko'y sabit, ha? Dili mahimo nga makahunaw na sa Andro nga ako'y nagplano sa tanan. Sige. Deal. Good. Unsa way address siya ng Andro? Pabuta kong tao. Siya mo tultol ninyo. Pero igo lang siyang mutultol ninyo o dili siya mo trabaho. Deal. Good. Pabuta ang sunod akong pagtawag. Magunitan ko na sa pag-usap ang akong anak. Salamat kay Ginoo. Pero, uwa ka tama makaklang ako si Andrew. Naon sa masab ko kanina. Ako maninoon siyang nahakan sa kalipay.
ngayang dadon din ni sa JR. JR, kita'y mag-uban-uban ron ha. Di lang una ako trabaho, uy. Carla! Ay, siya man. Di ka mo ba na ron sa opisina? Dili lang una, Noy. Ako lay bantay ni JR. Kay, basin mo pa uli sa tukaron si Sir Andrew. Milurang na gud ang bagyo. Nahala. O kung moabot gani si Andrew, pakuntay ka din siya sa opisina, ha? Ah, sure. Wa na problema, Noy Binoy. Ah, sige. Ah, JR, dali. Uy, unsa man lang natagak. Pistola man na. Ngano gud taong naamang ka anak, Carla? Kaya, Kuan, Noy, kanang... Gihatag man na ni Sir Andrew nako. Para panalipod sa akong kaugalingon. uy, gusto ko rin buto. Noy! Noy! Sa siyang gwardya! Kung kinsa gipusil, ako na ning taguan sa JR! Usa! Uy! Kamu buha! Dali mo! Uy! Uban na ako, karong dayon. Da ang bata. Dali! Oy, dili ko! Yun na! Kinsa man mo! Nganong kalit man lang mitunga din, eh! Hay! Diyos sa mananimos ni Binoy! Hoy, si Andrew! Hoy, si Andrew! Kinsa man taon ka! Uy! Nganong nangita man kang Andrew! Huwag pagid din si Andrew. Kung muna, magbili na lang ko mensahe niya. Uy! Ing na siya nga kung gusto pa siya makakita nining inahan og anak, magkita me. Dali na! Hayag na kinahong ni Jisa. Tapos siya sa aron nga, dadun sa isla sa JR. Panahon na magtipon ni Tulos sa kaisla. Bisag nila ka mahimong mabarog, ngayang bana. May kaya pamalit kung daag mga gamit ng JR. Hoy, sir! Ayaw na taon migdadaan, sir! Dali na! Ay! Ang kayo! Sir, buhay ito ako, sir! Mabiyang ito uling bata, sir! Dali na! Dagan, Carla! Dagan! Idagan din ang bata! Oh! Uy! Uy! Ang gagabuhin ni Bog na ko, Noy! Nay, binigwa ang bata, Noy! Ang BGR! Dali! Inaga ng bata, Noy! Kaya ko ibog, Noy, ning tonto! Yan! Unsa man? Papatay ka! Akon, makapatay ka! Mama, ang kabaga ka! Dali, dali! Dali, dali! Ayaw ko tuk. Asula ni mo, oy! Aray, sakit. Yung ipaa ka. Kuyapan ka lagi. Ikay unahon ako butang sa sakiran. Anhi ka sa baggage compartment sa auto. Diha ka. Balik ko na ko ang bata. Sakit. Ay! Nag-usap ka din eh. Wa. Anong naparki ka rin dito? Lano? Carla! Oh, Carla, halika! si Tio Binay! Tio! Pinangusibat ako. Balikon ko na bata. Tio! Tio! Ano nangita ka ti Carla? Ha? Ano? Salamat nga, Tio! liya ka. Ano? Nagdugom na mo! O pati hila ka ni Gia! Ngano, Tio? May taong misa ka din eh. O gida tingalit o si Carla. Unsa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!